May pasalig karon ang mga dagkong fraternity sa Sugbo nga mohimo og lagda kalabot sa mga guidelines nga pagkahimuon sa ilang mga initiation rights nga musubay gyud sa lagda sa anti-hazing law. Kini ang gibutyag sa Public Information Officer sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay ngadto sa mga tigbalita kaganiha. Mo kini matod pa ang ilang nasabutan dihang gipatawag sa kapulisan ang mga fraternity sa Sugbo. Subay usab sa tabong pagkamatay ni Ronel Baguio. Human kini gipaubos sa initiation rights sa Tau Gamma Pi Fraternity niadtong Disyembre sa miaging tuig. Atol sa panagtigom, giklaro gyud sa kapulisan nga hugot na gyud nga ginili ang pagbunal sa mga bag-ong membro sa usa ka fraternity. Sanglit kalapasan na kini sa anti-hazing law. Lakip sa gipasalig sa mga fraternity, mao nga andam gyud sila mo kooperar sa kapulisan kuno galing masubli pag-usab sa uban ang nahitabo ni Baguio diyang misulod kini sa fraternity. Agi og papakita sa kaseryoso sa mga fraternity sa ilang saad. Gikatagda silang mohimo og usa ka pledge of commitment kauban ang kapulisan sunod semana. Lakip sa mitambong sa panagtigom ang mga kadagkuan sa Tau Gamma Pi, Alpha Kappa Rho ug Alpha Pi Omega Fraternity. Those are the significant things that were agreed on during that meeting, and actually we have already specified a date to do that big gathering of different fraternities and sororities here in Cebu City. Samtang tun-an pa sa kapulisan ang suhestyon kung posible bang adunay usa ka fraternity sa Sugbo nga mo ang mo-oversee sa pamaagi sa pagpaubos sa hazing sa ilang bag-ong miyembro. Kini gumikan kay lahi-lahi usab og pamaagi ang matag fraternity sa ilang mga initiation rights. Nasayran nga sa pagkaron, adunay mga fraternity nga giwagtang ang pagbunal isip initiation sa mga bag-ong miyembro apan aduna gihapoy wa matuman niini nga dakong kalapasan sa anti-hazing law. That's why we are asking their commitment that they should conform with the law, else without that being in place in their existing bylaws, we can actually conclude that they are still conducting hazing as part of their initiation rights, and that is in direct contravention of the law, and it will definitely make their respective officers directly liable. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.